ang akong asawa, ako ning giprank. Nagsabot na mis akong mga chikiting. Ako ni siyang bubuan sa tubig ron. Di ko pa ka! Aw! Ang imong baton, Ros. Magsagat, mag-anak ka rin. Mag-anak ka ba? Di ka kadaog. Mag-anak ka, na-anak. Yan, kung agi ko di rin. Ugi ko, bro. Maura, anak. Ihap, ihap. Ge. 1, 2, 3, go. Wala mo ko gabidyo. Ana-ana rin mo. Kuha na ni mo. Ano ko chuo sa? Na sa mo ko. Di, maglingkod ka. Di, mag-anak ka ba? Di ka kadaog. Mag-anak ka rin, di ka kadaog. Yung bawg ka ba? Yan, maagi ko. Ugi ko, bro. Gere. Gigi rin, ihap rin. Magpuag-uog ha, ge. Magi ko, ge. Ay. Di, ato. Kaya mo doon lang ko. Okay. Ge. Wala mo sa kwet ano eh. Di, anak lagi. Anak ni mo sa uba. Anak. Mag-uga ka ba? Oh, anak ba? Yan. Oh, anak. Pilo ko na lang ko, dahil anak. Pilo, anak. Mag-anak ka. Di ka kadaong, magpuog ka, ge. Pero be. Sige, oh. Banana Sige, ko. agi, larga rin, ihap rin. Banana ko. Oh. Ge, maagi mo ko dito, ge. Gawas ko. Ihap. Makita mo ka. Sige, gani, ge, maagi mo ko, ge. 1, 2, 3, go. Okay ko bro. Di ka kadaong, gani. Hindi ko kadao. Bere, be. Sa ako ni. Nahilan. Talaga. Nahilan.